Sa atong dakbayan, sulay og dungo og dako ang tsansa na makakita-kita og mga basura nga gakatag sa dalan. Ug bisag sa atong paghangad, dunay mga linya sa mga poste nga makurat pagyud kita tungod sa kayagaw sa agi niini. Pangutana, duna pa ba kini kasulbaran? Gakatingala pa ba mo kung musuroy mo sa sentrong dapit sa dakbayan ug makita ang mga kable sa poste nga gabitay o di bakaha, gagutay-gutay? Kung wala, tanawa pag-usap. Tanawa ang imong palibot. Ingon ani ba ang dakbayan nga tsada sa mata? Spaghetti wires kini kung pagkatawgon, lami man paminawon, apan ngil at tanawon. Dugay na ni nga problema, apan hagtod karon, nagpabiling dakong sagpa ug hagit sa atong mga hingtungdan ug kanatong tanan. Wala pa gani masulbad ang isyu sa basura, ang isyu sa kadalanan ug batasan sa mga motorista, dugangan pagyud sa mga salimuang nga mga linya sa nagkalinlaing kable. Diatong tuig 2002, namugna ang ICT Task Force nga gipangunahan sa National Telecommunications Commission kon NTC Region 10. Aron may posni nga problema, apan human ang 8 ka tuig, tuara daw sagbot nga gabalik gihapon. Spaghetti wise as they call it. Yeah, maglisod na kay that will need a lot of money and very precisely we're looking into that also. Doon na kanya do proposal nga pusto na pero man madayon. So we're trying to look into that again. But I would like to stress na ang naadyo'y karapatan is the city because they own the street. They are given the authority to manage the street, the flow of traffic, including the infrastructures. Remember that you cannot erect any structure without securing a permit from the city government. So if the city government will impose a certain standard, all the users of the street, including the poles and wires, should be governed by a certain standard to be imposed by the city. Apan unsa bagayod ang hinungdan kung nganong gakaingon ani na lang ang sistema sa atong mga kable sa syudad. Sumala pa sa among mga nahinabi ang pagtaod sa mga kable nakabutang sa usa ka joint pole agreement kon JPA kung asa ang Cagayan Electric Power and Light Company Incorporated kon Sepalco ang gapanag-iya sa mga poste sa dakbayan. Gawas sa mga kable sa kuryente nga gikan sa Sepalco, sila ang gakontrol o garegula sa mga kable sa mga cable TV operators ug telephone companies. Ingon man paghatag og silot sa mga mulapas sa JPA, sama na lang sa pagbutang nga walay otorisasyon sa Sepalco. So every time we make an installation of a main line or a feeder line, we make sure that we submit a plan or a wiring diagram to Sepalco before we implement this. Now, whether the others are following that is also a good question because the other users of the pole employ contractors to do their own wiring. We ourselves are doing the wiring. Our companies, employees or staff are the ones that are doing the implementation of this. Ang cable channel nga gipanguluhan ni Engineer Paras mikabat na sa libuhan ka mga subscribers. Apan matud niya, ang iyang kumpanya gatanawon gayud nila nga matarong ang ilang pagtaod sa mga kable. Our cables, no, especially sa cable TV, we have specific standards on how we install them. We have also special pole clamps and connectors that we use when we string our wires. Unlike the telephone drop cables that are currently being installed by majority of the telecommunications companies, they are just being installed improperly without any proper attachments simply because there are too many drop wires already on the poles and there's simply no way for them to put additional attachments. O kita ganga dako kay tibok dalan man sa Cagayan de Oro na apod na. So kinala pa na sabutan kay dili man na kay usara ka linya dili man lang na Sepalco na pa mga telephone wires kaning sa mga cellphones a lot of things na diha. So sa buton pa na kay pag-ayo niya gunay madaot subay-subayon ng pagpuwas na sa anang iputos niya. So it has to be agreed upon totally by those who are using it. It's common knowledge that there are still a lot of old drop wires there since 1950s and 1960s installed by the provincial telephone system.
and they have not been removed, and that is contributing to the problem.